Ano ko paging anak, lab? Luwi kayong bata, oh. Mo na maging anak na mo ang pagumangkon, kay mo malabanan. Ikaw man po hinungdan nga mag-away, me, kay tungod sa pag-abot ni mo diri, danga na kay ka sa mong kinaba. Alis na ako, tiyo. Uy, tiya! Kabalo na ka masayaw na, tiya? Hoy, naon sa kadiha mo na akong favorite dance na ko. Uy, tiya! Ako po, naliwat po na ikaw sa imuhang. Asam di ka maliwat, sa imong iyaan man jud. Ali, tiktok ta. Let's go, Nita! Nagkasinabot yung mga iyaan, no? Asa kang isa ka iyaan, ani? Lab! Mura dyan mo kanding o baboy manayaw ba? Hala, magbuot! Natural magbuot yung ko, aman mo'y angay manayaw. Kanay mong bana ba hilig kay magbida-bida no? Sagdain na, tiya. Kay, papansin kayo na. Sa to'y mong gingon, Gimo? Kadungog ba ako ato? Kadungog manay ka nga ng mga tana pa ka. Bungol lang. Bungol sa imong matag, masumbagan ta ka. Ay, sumbago ko sa mong bana, day. Tiya! Chill! Ay, may gani kinako respeto. Dikta po kayo. Hello, tiyo, tiya. Buti, dumating ka na. Naabot ang pag-umangkon nga di malason. Unsa day na gimo? Pag-umangkon na sa kumbana nga, malason. Saan ka ba galing? Doon, nagko-computer. Asa man daw kagi kagwarta ang computer. Nangayon na sa mong uyuan. Hindi pinaghihirapan ko yun. Aba, magsagot-sagot ka na sa akon. Kani yung mga bata karon no kay wa jud respeto. Sa katuwiran naman ako Hilig ka na talaga magsagot-sagot sa akon ha. Ginalabanan ka lang gani ng tiyo mo. Ganyan ka na. Ano ko paging anak, lab? Luwi kayong bata, oh. Mo na maging anak na mo ang pagumangkon, kay mo malabanan. Tama. Saba dira, utro pud baya ka pakanunon ha. Huwag na kayo mag-away, tiyo, tiya. Ikaw man po hinungdan nga mag-away, me, kay tungod sa pag-abot ni mo diri, danga na kay ka sa mong kinaba. Huwag ka nang umiyak. Baba ni mo lab, oh, nagbasa. Nganong imo ba mo nang gisagop ng bataan na? Ibasag na lang ang tanin mo na. Alis na lang siguro ako, tiyo. May pound sa pamanin mong ginugayan. Ito ka pugnan pa ka na mo. Ikaw jud laban, ijud ka maluwi sa bata. Alis na ako, tiyo. May radyo ni mong gipalayas, day. May karma din darating sa inyo. Nakita pa na ninyong duha ka lalaki ng tindog, marag nagmotor. Yun, saan man nato nalab? Sa tanaw na ko anak nila, marag kwartahan na sila. So, pasabot ni mo ana, day. Tuliso na to na sila. Correct. Pag malampuso na tana, kay wala naman akong pag-umangkon, nga ingon mo nga malason. Correct. Musa may gipaabot ato diri, day. Tara na. Mga kuya, napabot magmotor? Lagi dam? Pre, murag mao na ni. Mga bay, tulis ni. Ay na muglihok. Di sa isahan na mo. Tulis day ni. Sige, mga pulis pud me. Pulis! Ay mo gagan. Ayaw na mo kalambag. Kay dalon ta mo sa presinto. First time dyan ako mapriso, day. Ay, kaya sana sa kadagan matulis, pulis maganda.